Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course niining akong channel. Hinapon tabay. Kung bag-o ka pa lang nagtuon og hinapon o ka limitado imong kasayuran sa Japanese particles, unsaon pag-conjugate og mga adjetivo or basic verb conjugation, ug unsaon pagporma og usa ka Japanese sentence, palihog reviewha una ang playlist sa atong basic course nga naglangkob sa lessons 1 hangtod 31 ug tan-awa ang video lesson nga imong gikinahanglan. Kung okay ra ka, pues ato nang sugdan. Hajime mashou! Niining lesona, atong tukion unsaon paghimo og mga negative request. Palihog ayaw og nani-nani. Para ani, atong gamiton ang pattern naide kudasai nga nagagikan sa plain non-past negative conjugation sa verb plus de og plus kudasai, naide kudasai. Ang naide maunay gitawag og negative te form. Ang naide kudasai adunay mga dili kaayo polite nga version nga naglangkob sa naide kore og naide ra. Kining mga dili kaayo polite nga version kay kasagaran gamiton nis mga taas og rangko ngadtos mga ubos kanila o gigamit pod ni sud sa pamilya ug sa mga isig kasuod nga amigo ug amiga. Pero niining lesona, atong tutukan ang polite version nga naide kudasai kay dili kagyud masayop niini ug wa kagyoy tawo nga masilo. Kung mahinumdum ka sa atong napo ka basic verb conjugations, ang gamiton sa pagbuhat sa naide kudasai kay ang plain non-past negatibo. Atong reviewon unsaon paghimo niini. Sama sa imong nahibal-an, adunay tuto kadagkong kategorya sa mga Japanese verbs. Ang category 1 o root-dropping verbs, ang category 2 o last hiragana changing verbs, ug ang category 3 verbs o irregular verbs. Para sa detalyadong pag-eksplikar unsaon pagbuhat sa ilang 10 basic verb conjugations, palihog reviewha ang leksyon 26 hasta 30 sa atong Cebuano playlist. Ato pong gamiton sa atong mga ehemplo diri ang mga verbs nga gitudlo niining mga lesona. Para sa mga root-dropping verbs, taktakon ang ru, unya kabitan og nay og de. Pangalitan ang taberu, mukaon, mahimong tabenaide, nga maoy iyang negative te form. Para sa mga last hiragana changing verbs, aduna tay siyam ka klase, depende sa katapusang hiragana sa spelling sa dictionary form sa verb. Kini ang siyam ka klase, nagtapos sa ku, gu, su, bu, mu, nu, ru, tsu, ug u. Ang katapusang hiragana dili taktakon apan usbon kini ngadto sa A series. Bali ang ku mahimong ka, ang gu mahimong ga, ang su mahimong sa, ang bu ngadto sa ba, mu, ma, nu, na, ru, ra, tsu, ta, ug ang u special kini mahimong wa. Unya kabitan dayon og nay ug de para pagbuhat sa naide version o ang negative te form. Pag category 2 verb gani, atong timan-an ang iyang verb ending ug unsaon pag-ilis niini. Para sa mga irregular verb, ang pilmirong tulo ra ang atong magamit sa pagpanghangyo. Ang aru ug da dili ni magamit sa pagpamalihog. Para sa negatibo, ang suru mahimong shinai, ang kuru mahimong konai, ug ang iku mahimong ikanai. Unya kining tanan kabitan og de paghimo sa naide o ang negative te form. Pilmiro tan-aw nato ang mga ehemplo gamit ang category 1 o root-dropping verbs. Pangalitan, palihog ayaw pagdali og kaon. Ang mukaon kay taberu. Sa hinapon, hayaku tabenaide kudasai. Hayaku tabenaide kudasai. Ang hayaku o pagdali kay usa ka adverbio kini nga gihimo gikan sa adjetibo nga hayay nga pasabot kusog. Pag-review unsaon paghimo og adverbio gikan sa adjetivo, palihog reviewha ang leksyon 18 sa atong Cebuano playlist. Palihog ayaw nig tan-awa. Ang tan-aw kay miru. Sa hinapon, koreo minaide kudasai. Koreo minaide kudasai. Ang kore mukuha sa particle wo pag-indikar og direct object nga motubag sa pangutana unsa man sa atong verb. Ayaw tan-awa, ang unsa kini koreo. Pag-review unsaon paggamit sa mga Japanese particles ug pagporma sa Japanese sentence structure,
palihog og tan-aw sa leksyon 22 hasta 24 sa atong Cebuano playlist. Karon mogamit na tag mga category 2 verbs ang atong sentence. Palihog ayaw pangutana sa maestra. Ang mangutana kay kiku. Sa hinapon, sensei ni kikanai de kudasai. Sensei ni kikanai de kudasai. Palihog ayaw pag-istorya kang Miss Suzuki. Ang mo istorya kay hanasu. Sa hinapon, Suzuki-san to hanasanai de kudasai. Suzuki-san to hanasanai de kudasai. Palihog ayaw og inom sa gatas. Ang mo inom kay nomu. Sa hinapon, gyunyu o nomanai de kudasai. Gyunyu o nomanai de kudasai. Palihog ayaw og basa sa libro. Ang mobasa kay yomu. Sa hinapon, hon mo yomanai de kudasai. Hon mo yomanai de kudasai. Palihog ayaw og uli. Ang muuli kay kairu. Sa hinapon, kairanai de kudasai. Kairanai de kudasai. Karon mogamit tag mga irregular verbs. Ang atong sentence, palihog ayaw pag-ari sa party. Ang moari kay kuru. Sa hinapon, party ni konai de kudasai. Party ni konai de kudasai. Palihog ayaw og adto sa Japan. Ang moadto kay iku. Sa hinapon, nihon ni ikanai de kudasai. Nihon ni ikanai de kudasai. Palihog ayaw og tuon hangtod gabii. Ang motuon kay benkyo suru. Ang atong i-conjugate pag compound suru verb gani kay ang surura. Sa hinapon, osoku made benkyo shinai de kudasai. Osoku made benkyo shinai de kudasai. Karon, praktison ta atong mga nakatunan paagis paghubad niining mga binisaya nga sentence ngadto sa hinapon. Ang hubad sa hinapon gisuwat ilawom sa in English nga pulong. Pirmiro nga sentence, palihog ayaw abrihi ang bintana. Sa hinapon, mado akenai de kudasai. Mado akenai de kudasai. Pag human nimo basa sa libro, palihog ayaw iuli sa istante. Sa hinapon, hon wo yonde kara hondana ni kaisanai de kudasai. Hon wo yonde kara hondana ni kaisanai de kudasai. Palihog ayaw og trabaho pag human sa eskwela. Sa hinapon, gakko no ato de hatarakanai de kudasai. Gakko no ato de hatarakanai de kudasai. Karon palihog og hubad niining mga hinapon nga sentence ngadtos binisaya. Ang hubad sa mga hinapon nga pong ngadtos in English gisuwat sa ilawom para sayon ra nimo hubaron. Hiru gohan no ato de oyoganai de kudasai. Hiru gohan no ato de oyoganai de kudasai. Palihog ayaw og langoy paghuman og paniudto. Kokuban mo kesanai de kudasai. Kokuban mo kesanai de kudasai. Palihog ayaw papasa ang blackboard. Suki janai kuruma o erabanai de kudasai. Suki janai kuruma o erabanai de kudasai. Palihog ayaw pilia ang auto nga di nimo gusto. Koko no honto zashi o yomanai de kudasai. Koko no honto zashi o yomanai de kudasai. Palihog ayaw basaha ang mga libro og magasin dire. Jikan ga nai kara mo ikkyoku o utawanai de kudasai. Jikan ga nai kara mo ikkyoku o utawanai de kudasai. Tungod kay way panahon, palihog ayaw og kanta pa og usa ka kanta. Jibun no ranchi o tsukuranai de kudasai. Jibun no ranchi o tsukuranai de kudasai. Palihog ayaw paghimo sa imong kaugalingong paniudto. Karon atong nahisgutan sa leksyon 18 nga ang verb suro nga pasabot mo buhat kay gamit kaayo kung ikombinasyon kini og mga adverbyo.
Inig conjugate sa suro, mahimo kining shinaide kudasai. Busa, makahimo kag hangyo sama sa palihog ayaw ingania o inganaa. Karon hubara ning mga hinapon nga sentence ngadtos Binisaya. Koreo o kiku shinaide kudasai. Koreo o kiku shinaide kudasai. Palihog ayaw og padak-i. Mondai wo fukuzatsu ni shinaide kudasai. Mondai wo fukuzatsu ni shinaide kudasai. Palihog ayaw og liboga ang problema. Schedule wo fuben ni shinaide kudasai. Schedule wo fuben ni shinaide kudasai. Palihog ayaw lisura ang schedule. Karon hubara ning mga sentences sa Binisaya ngadto sa hinapon. Palihog ayaw paghuwat dire. Gamita ang naide kure imbis na naide kudasai. Gibracket nako ang po nga palihog kay ang naide kure hapit di na pagpamalihog kundi pagmandar na, dili kaayo polite. Sa hinapon, kokode matanay de kure. Kokode matanay de kure. Palihog ayaw og adtos banyo. Naide kure gihapon ang gamita. Sa hinapon, toire ni ikanay de kure. Toire ni ikanay de kure. Palihog ayaw siyag pakasle. Karon, palihog og gamit sa naide na lang. Sa hinapon, kareto kekkon shinaide. Kareto kekkon shinaide. Ang naide kure og naide pwede gamiton ngadtos mga ubos kanimo o kaha sa imong kapamilya ug sa mga suod nga higala. Karon sumahon tang atong nakatunan niining lesona. Atong gituki unsaon paghimo og mga negative request, palihog ayaw og. Ang gamiton ta kay ang negative te form sa verb naide unya dungagan og kudasai. Naide kudasai. Ang naide kudasai adunay mga less polite version sama sa naide kure og naide nga gamiton sa mga tag-as og rangko ngadto sa ilang ubos. Pwede pod ni gamiton sa mga isig kasakop sa pamilya o ka sa imong mga suod nga amigo og amiga. Pero isip lang yaw sa Japan, ang pinakamaayo nimong gamiton kay ang naide kudasai. Di kagyud masayop niini kay kini ang polite version. Og diri natapos ang atong leksyon, hinaot na lingaw ka og daghan kag nakatunan. Kita na pud ta sa sunod nga leksyon. Ganbatte kudasai. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gid nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho og naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin nig paminaw og tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.